Yon, what's up kaninyong tanan? Maayong adlaw kaninyong tanan, no? Ani aday tanahimutang diri sa Barangay Sibulan, Pitugo, Zamboanga del Sur. Ug karong buntaga diri tanunukad paingon pataguwing dito sa Aurora kay para magbayad og motor sa tricycle. Tara, let's go. Sa laktod na anag yun ni agi nga ban akong gipara no. Ako pagyud usa diri pasahero ngit pagyud kay alas 5 pa sa buntag. Ug ani ako nagsakay ako ra pa usa daari. Sa laktod naabot sa Kagawasan di Mataling, so nihunong ang ban diri kay para nag-pick up og mga pasahero. Nikabat og mga 10 minutos before me nang larga. Sa laktod ni biyahe na pod ang ban, so naaday ta diri nahimutang na pod sa Lower Dimaya, Dinas, Zamboanga del Sur. So yun nihunong ang ban kay naay ni sakay nga pasahero. Sa laktod going na pod sa Bitinan, San Miguel, so nihunong na pod diri ang ban kay naay ni naog og nisakay na pod nga pasahero. Mao ni cruising diri paingon og Dinas, pwede pud ka moagi diri sa Pikas pod sa Di Mataling. Og sa laktod mga guys nihunong na pod diri sa Mati, San Miguel kay naa na pod ni sakay nga mga pasahero. Ug karon padayon lang gyapon sa pagbiyahe. Nya nitan-aw ko sa pasahero sus chicks man di ay ni. Nya samtang gabiyahe ako naka-headphone nya kining babae dari no, so sige po siya tan-aw sa cellphone no, sa sayaw no. Nya wa ko kahibalo nga usa man pud ni kadan series. Sa laktod pada gyapon travel naabot sa Dumalinaw, so diri sa Dumalinaw ginaog siya diri dapita kay taga diri man di ay siya. Sa laktod padayon gyapon ta sa pagbiyahe naabot na ta diri sa palasyo diri sa may Pagadian. Nya karon naabot na ta mo naog na ta kay para mo sakay na pud og baob-baob. Sakay tag baob-baob paingon na pud sa IBT Pagadian mga guys no. Grabe gyud dako ag pliti ani ba mga guys. Pero sige lang, importante man pud ang atong tuyo. Laak mo diri sa Pagadian, diri daghan og kalaagan, nindot kaayo kay daghang lugar nga kalaan. Laak mo diri sa Pagadian, diri daghan og kalaagan, nindot kaayo kay daghang lugar nga kalaan. Mauni among lugar, syudad sa Pagadian, ini ang among lugar daghan jud kayong kalaagan. Sama sa Springland dan lugar o kalasan. O kung di ka gusto mo at tuta og tuburan, klase-klaseng barangay karon ang among isgutan. Aron ang di taga diri ilahaning maswituhan. At tutag Dumalinaw paglaom unog dumagok, mohapita og rotunda diritso tagbulato, Rojas og Santo Niño, Santa Maria, Glumbia. Iapil pa jud nato ang barangay Santa Lucia, Tiguma og Kawit ug ang barangay Napulan. Mauni mga lugar nga sakop sa Pagadian, mula Agta o Plaza mohapita sa Ubal. O kung dili mo ganahan adto ta sa nasyonal, dagan pa ang barangay nga wa pa nako isgote. Last na ni sa ako ang barangay Banale. So yun mga guys, diri dapita nagsakay na puta og rural paingon og Aurora. Ug karon nagsakay na puta og rural no. Grabe gid man makita ninyo mga guys, ang init yun ang panahon no. Yan ikalit lang ko tingala ba nga naay nanguhit diri abi na kog unsa, so yan ipasirado dai kay init man gud. Og sa laktod naabot na ta sa pagbiyahe diri sa Aurora. Sa laktod na ta sa ubos ni hunong na diri sa terminal, so munaog na ko mga guys. Grabe medyo layo-layo gyud ang pagbiyahe mga guys no. Naabot kog Aurora gikan pa lang ko sa Pitugo alas 5 sa buntag, naabot ko diri sa Aurora alas 9 sa buntag, so almost 3 hours gyud kapin mga guys. Ug karon ni naog naman ta adto ta dito sa Kapihan kay mga pita mga guys, kay medyo apiki maning tiyana na kuno nga mura naman og gipanuhot ting tiyana kay medyo layo-layo gyud ang travel mga guys. So na ako nakita ang babae diri, shout out anami, so dugay ra gyud mi nagkaila ni since nga nagtrabaho pa ko sa hardware sa Gabs General Merchandise sa una. Suki yun ako ni siya kung asa ko mapalit sa una. Karon naabot na ta diri mga guys no, so magpili tag kape ani o mukaon ta diri og putumaya. By the way, my name is Lil RG. Yo, Aurora Music. Daan na ta diri sa Aurora, lugar nga daghang gwapo-gwapa. Alina magsuroy ta, nanay inyong pamilya. Daan na ta diri sa Aurora, lugar nga daghang gwapo-gwapa. Oy, shout out. Daling na makuyog ta, makadayag sa nindot nga talanawon. Abun na nga kabukiran,
ug mga tawo puno sa kalipay. Kini mao ang lungsod sa Aurora, puno kalipay sa katauhan. Andaman na inyong mga mata, sa makulay at magaganda na iyong makikita. Tara na, I love Aurora. Alina magubanta, tara na. Kahuman akong bayad sa motor mga guys no. So going na puta pabalik mga guys no. So balik ta diri sa Palasyo Pagadian kay aron maniudto ko kay udto na. Imong paglaag diri sa among syudad, ayaw mo og katingala motor na mo gahangad. Syempre maunay simbolo sa amo ang syudad, singkuray pamasahi para langit talupad. Let's go mga amigo, suroy ta sa gaisano, basta presko nga hangin boulevard lang ta diretso. Gusto ka nga ma-relax at tuta sa daw-daw, dito magpatagpaw sa dagat nga matinaw. Kaysa mamerkado sa ta diri sa Agura, mananaw ta unyag dancing fountain sa plaza. Reklamo ka nga gutom, tara sa food court, mag-ilaway taog malaag lang tag fishport. Tuyogi ko sa city kay naala ko'y tanawon, lahos tag Unicity na apod ko'y paliton. Ayaw og kabala kasi tira ta dire, regional center ni sa rehiyon 9. So mga guys, so nay nakailan ako naman sino. So pagkahuman ani din ko diri sa restaurant. So aron mo kaon na pug paniudto kay udto na mga guys. Namili ko diri mga sudan mga guys. So daghan gyud kapilian diri no. Nya kinilaging uban masuma na ta og sige kinaon. Karon mga guys, makaon ako. Sa unang adlaw nga nag-vlog ko, way klaro ang dalan. Pero padayon gihapon, bisan lisod usay ang tanan. Kamera ra sa kamot, pero puno ko pangandoy. Basta positibo lang, walay kahadlok sa unan. Kayang kalibutan di perpekto, pero akong heart punog respeto sa tanang tao nga nagtanaw. Kamo ang rason yan nung di ko maunong karon. Salamat sa tanan nga nagsalig sa akong dalan, bisan nasa ko pahingon dalagi hapon. Akong ngalan Ronald Gan Ledesma, dili kalimtan, morabe nga rapper, di maglan. So yun mga guys. So karon sakay na punta og van at karon sa Pagadian, going na punta pabalik sa Pitugo dito sa barangay Sibulan, Pitugo sa Sambuanga del Sur. So yun. Og sa pagbiyahe na ni sakay nga nitapad sa Akua kining bayhana no. So shout out sa imo Crisel Jean Asis. Gikan po ni siya sa Pagadian, eskwela din ni sa Eliana BBO College, second year college man ni si Crisel Jean Asis no. So yun, nagkatabi mi diri samtang gasakay, nagkaamigo gid mi. Paingon ni siya pauli silang balay sa Bugwak diri sa Gipos. So sa laktod mga guys, padayon ta pagbiyahe mga guys no. So yun, naabot ta og Pitugo diri mao ni lugar diri sa Sugbay dos. Pagkahuman ani mga guys, so yun ang barangay Sibulan na. So atong parahon diri kay munaog na ko. Yeah, Hey yo, yeah, hello Aurora, Ronaldini nagdala. Rap ug vlog inspirasyon sa tanang nga katauhan, bisan nun sa kalisod, smile lang pirmi, good attitude sa tanan akong ipakita diri. Social media nag-share ko og pa-security, motivate sa youth ug sa komunidad. Unity bisang kinsa pwede makadawat og inspiration, kay Ronald Gan Ledesma hatag og motivation. kumutabang dili lang para sa ako, kundi para sa tanan nga nanginahanglan og tabang. Idolo sa Aurora, Ronald Gan Ledesma, idol sa Aurora.